Hi guys, lag na pud mi mga pamilya nga liwaros. Basta na i-wheels. Anywhere. Ay lang ni kay basta maputol ni sa kasa. Sa among destination adray. Oo. Sa tubangan nagamo ang Muse si Bia Alonso. Bia Alonso. Kada po gamit na tricycle. Inahan nila ni bro. Sige yan, magsunod na na motor. Asa ta sa North Korea? Kapit na taxi wall sa Algoy. Iya ganyan po kung dahil siya matituwa o siya. Stop. Stop man do. Gitrabaho mo sa Gitrabaho ng Jota. Ay, Jota. Gitrabaho ng kalsada. kaya prinsipyo sa road. Malas maganda to. Ang kasada na bilis kanina ng kaniwala ni. Amo ko rin ito, kinikiyan rin pagpapag ito. Oo, nakutok, ikatungo siya ng tao. Malit sa kanog snack. Nagutom si Gyo.
Tabihan kayo. Ha? Lako. Lako ba? Ay, painit yan. Ganito galandong yan, ha? Lugay pa yan. Ito galandong. Nakaw, gi, padaplin sa dari, gi. Tapil ikaw. Tapos siupaw, oh. Glas siupaw mo. Ang kagsiupaw. Kang nagsiupaw, ma? Limpyo mo na diyan. Limpyo mo na lagi. Oo, katong kita ni Ate Erlyn pa, di sa ta na malit pa. Na, lami man to. Lami, ay? Ay, na-siupaw sa Julis, oy. Pero na po yung siupaw sa Julis. Kanang lami. Asado ang kasagara ko. Oh. Ngano may lang ipamalit. Pag-utong pa mo, ani? Ay, hindi rin isa dyan. Hindi na, oh. Dati kag mamon og siupaw. Mami, sa bitanan dire. Gisot si Pedro natin, mag-gisot si Cheese spread. Gawa ka cheese spread? Hindi ako na ba? Patong ko na. Ha? Cheese spread gawa ka? Sige, mag-gisot ito lingkod. Hindi naman siguro. Yan na, ano lang tiyor, hindi mahulog. Ganang ano ba pa rin? Ipunak ba pa? Dito. Asgian. Siyan, tala to. Inana naman mo ng mga... Masungot ra pa nasgiyan. Buwang pa pa. Let's go. Lami ng binangkal. Abot nami. Nanamis Plaza sa Oslo. Lima. Uy, kuan na kay mabuyan na nako. Ay, ko lang yung basurahan doon. Dari mas. Patag. Tambay-tambay sa Mamas Plaza dani Suslo. Ito na sila, nanggilubog na. Nanggilubog na sila dito. Lami dani kay hangin, presko. Waka to. Dagat. Munisiwal dani. Mayor kayo sa unasan mo. Haum siguro na diha. Haum. Gipanggutom nang gibiyahe. Panggutom nang gibiyahe. Ha? Ay. Para sa ako na kay lain kayo na. Lula. Ilaim ang aming mama. Yung mama mo ba yan? Hindi, biniti. Gigi. Kain na. Hey guys, mga tagkuan guys, supaw. Dari Ramidaris Plaza yung mga supaw. Gahagya ka. Kalami silang supaw. Ikaw na. Ang driver. Hi guys. Good afternoon. Ang bayot ko natin pang biya. Mahal din na, no? Kuya. Ano na yung mga trip guys, filming mga un. Katotong plaza ba? Buta ka panlagkahang tagkula. Arwan mo na? Murag din na magod mag-uwi. Kay weekly manggod. Kaya di directly ko sa tuwag. Ito lapada ito. Wala ra ni. Ikaw na. Nilamihan ka ma, supaw ma. Lapat dito sa tuwag. Nilamihan yun ang supaw ko. May tikla mo. Ha? Wala na. Subok na. Subok na guys. May gutom ang mga pasahero ni Jesus Big. Sabi ginisupaw na Erika. Karton pa maging magkalisod.
Lamig siya ko eh. Isiraan ang tuli sa Na. karton. Kanawa, nahaut-haut karton na. Pero kanang tanaw ni mo murag kuan kayo. Nato papasin mo. Kuan na siya kanang Nga, hungit. Layo ang kuan dito. di pwede mangwit diri sa. Dili kuan manuunay kuan bawal. Bawal. Di panganaki kan kuan ang isda. Kanang suntuari. Tanawalan na nyo na puti mo na eh. Pili ka na lang bro. Halo-halo yan. Kabutara. Kaya gusto mo ng ice cream? Bisa subo ninyo. Sa motor pa, maba kayo. Ha? Baba kayo motor. Ice cream gusto ka? Ah. Mas lulag yan ng ice cream. Tawa pa to eh. Magi lang siya ko eh. Nagdali ma'am. Siya ko eh guys. Tama mama. Uban-uban lang ka. Uban. Kuya, parang nagdinalapaw. Lami lang siya ko eh. Ha? Lami. Ako eh. Lain pa nga TV na din eh. Manhi. Sabi mama. Iyo, pero wala na niyang giko na Mama, museum gila. Wala na pila. Sabi. Kanina ni. Gusto ka ng ano, mamon? Mamaya, Diyos ko sa... Nalagay. Siya yung sa tida na wakan eh. Uban eh. Hoy! Sabay mo gi... Suri-suri niya. Kanay ka dito kang. Nawala. Lakaw. Lakaw pa eh. Ay na lang dahil dahil. Walang kainit trabaho. Kinapon dyan ka na. Pero mo nakaabot. Di pa nagkriyo to sa ilakaw. Hindi, naman to niya. Naman dito. Ha? Ay guys, mapili ito sa ilang vlog. Ay guys. Binangkal guys, lamig. Langhit ako. Kerta. Ang martungo yung nagkikik ko. Kapila te. Ito pila magditlit sa lain. Hindi, natulog yung itlog. Ikaw. Tagay, palo kayo. Ay, kay muhalan na, masinag balik. Tagaan kayo na ko. Nagbuhat na sila katagan. Luoy lamang. Suka ko. Luka nang ginuhat tagal pagkaon. Nagpiyak ko eh. Ano na? Mura na ka na nakahiron. Gamay raman? Ah! Ayun na. Tanggang dapat init ang ulo. Pistot ko na niya ko. Ay, balo. Iyat ng naong mo. Ay, sige magpindot na ng cellphone. Wala na tanawag. Iyahan. Inom na. Japon na. Bukan dapat may gawa sa iyahan. Mag-ana na lang pag-iakar. Gadugan na niya. Ano na. Nabasa dyan bitaw. Mura kang nakaigit. Kayilo. Bito dito nimo. Kung babay, nag-plastic. Bita likod ko na be. Di man maklaro. Mura dyan nakaigit. Bawag raay. Mahinang nila lang. Mura nakaigit. Wag siya kuyo maluto tanan no. Pero lami. Kami siya. Out lagi. Lami. Ito. Dahil ito. Out na. Out? Tahu sa to mo. Ani. Ha? Ning binangkal. Arang mutang mama. Wala ka na. Out na, dali. Nalamay pagkaon. Ayun, legal. Nindot tagbiyudan ni no. Yung lami man. Pero lami man, gilamian mo ko. Wala na ikuan. Wait, Trisira. Resira di ay? Pag mga iro, Anak nang Panteng. nagihuwat sila may gaman kay kitagaan. Bali din nila. Balik ka dali, balik ka dali. Balik ka dali, oh. Dili ka, lipat, lipat. Hindi ka init. Sa una kayo nagdamig banig dani pud to sa una ka banig dani. Dala pa to ninyo ang kwan. Katong banig natong pinalit ba pa nga murag Kuan na madala. Sakto gali diri, oh. Oo, ganito. Ari, oh. Ay,
Ayo dia. Hey guys, manguli nami guys. Manami dari panginangin. Hindi nami kay hapon na. Nagkanam nakadaghag tao din hiyon. Daganay nang gidit-dit. Kuno bilin niya. Lami mong guda tambay-tamba dyan dani kay kuan. Bugnaw ba? Picture pa kuno sila dari kay wa pa sila picture diha. Mangihi sa Aburoy. Kana. Aburoy. Kana ba? Tana. Nagsiar. May bayad di ay? Wa may bayad? Ha? May bayad. Libre ra man na. Sa atong lungsod kita 5 naman. Negosyo man to. Manghihidaan kay. Dira ba may bawaan mo adto patag lungsod? Asa wala ka babae? Kari babae. Oh, Ana. tulo? Tulo man na ka kuan. Tulo day? Oh. Nagsamidari kay jacket si mama gitugnaw. Kana. Oh, nagtara. Kamu tagdira ko niya tong kotse di ay. Suot ni jacket ni Gian kay gitugnaw. Kanini. Tugnaw sana nga pong Pero boss, kuwan kaya anong dili mo ko ng hangin. Samot na siguro dir ko ni. Ana siguro ko. Madana. Ay, madyo ganing nag-jacket si Gian. Samot dir ko niya. Dahil puro jacket si Gian. Diri? Oh. Patikan ka? Hindi. Mana? Pa. Ada na, nakalingkod na. Dari lingkod. Naka. Balikan mo yan. Balikan. Wala sila sipod ng mga kontis ha. Wala sila dito. Ang hindi ko pa lamay. Ito ba sa kasultan mo? Wala sila yung mga kwan. Hi guys, madyong gabi ninyong tanan. Namidari manihapon sa barko. Alam niyo itong kuwan? Ayan. Nagwato mi sa mga order. 30 minutes pa kuno to 40 minutes maluto aga mga order. Diyos dare. Diyos in blue. Kanya-kanya na. High-tech naman
ano? Ang saan tagal ah. May tempe. Ang tagal, guys. Sabaw nito. Gitar may sabaw. Mahal ni mga pamilyang aliwaros na pamilya. Dilat ang Pamilyang mata. aliwaros. Daig pa ni sa Burato pamilya ning pamilyahan ni. Pila dia eh. Ano na naman sa mga mag-una guys kay gutom na. Nanamago ba na mga order? Tasan na siya guys. Tasan. Libat na guys ba? Ato ni Uli, ilikon kayo. Ayaw ko, hindi mapugnaw niya na. May nigiya ba, kay pugkaki ba? Alam mo kung kanin? Mahal ang kilo. Ngamot, just diyan ni Junjun ba? Hey guys, manihapon na ta guys. Nanagamo ang order tanan. Thank you. Bubos lagi, gusto mo yun. Buhi ng nabot. Ako sa bawat. Idalag kasi ako dito, guys. Ay, kabuhi ay nagpaabot guys. Bagutom na ko kayo. Ginadjud mo matinga guys. Kaliwaros ning pamilyahan eh. Natural na sa akin yan guys. Kaliwaros na guys. Burato pamilya. Mga antanin nyo guys. Mga ansata. Dito magdangag kayo naman music. Makapiright na. Mas mama. Ano kasi, lipat ang gutom eh. Isa? Nalipat gutom, madugi pa ambot, mag-ayay. Tangi ko kanan ay pa. Tayo ko pa. Ay guys, kulang ikan nung guys ba? Mau dagbahaw na guys. Guys, mau dagbahaw na kuwang kan na. Sa paano Asam ng ko? kaon guys, abot ka dito. Ano Isan. Wala man siya tayo. Kami ba siya pa? Ngano ba na uli ka dayo? Kaon. Yan naman ko dati. Domingo pa ulit ikaw. Hey guys, sumanamig pangaon. Si Junjun ang hipos oh. Nang balot pakaon sa iro. Balo na guys eh. Kaon guys ba kay? Para makaon pag iro ng barko ba? Pakaos iro ba? Makatilaw pag lami ang iro. Harikan mo guys eh. Oh. Guys, kakaa guys. Kakaa guys, kakaa kayo mo. Sayang niya. Uy, nami tikkom ba? Tikkom. Kaong. Alam mo. Wala naman nairing sila. Para ni sa akong mga alaga, Ming. Patay sa gamay. I'm sorry. Patay gamay ba? Patay gamay ba ba? Ha? Patay gamay dili. Ayaw ang taon. Patay gamay ba? Hindi sila ipakaw ng sir. Sila na. Ikaw ang kita dito sa balay ng puto.